Good morning, mayong buntag. Natong tanan, mga kaigsuunan. Welcome mo sa akong channel. So, salamat sa Ginoo. Aniya na usab ang inyong ubos nga alagad. Si Pastor Arcel Kimno. Salamat sa Ginoo nining kabuntagon. Padayon ka Ginoo, padayon kamo sa padayon ang Ginoo nga makiguban kanatong tanan. Salamat nining kabuntagon. Ang Dios magauban og magpanalangin usab kanatong tanan ni ulan, no? So atong ipadayon ang mensahe sa Dios nga atong nasugdan. Di ta maglangan. Ang atong tema karon padayon nga adunay connection sa Ginoo, no? Padayon nga adunay connection sa Ginoo, igsuon ang ato ang tema. Ug ato ning mabasa diri sa John chapter 15 verse 1 to 6. So atong basahon ang mensahe sa Dios sa John chapter 15 1 to 6. Kumusta ang atong mga kaigsuonan diha, no? Ang atong mga igsuong mga pastor dinhi sa Siquijor. Pastor Dinis, Pastor Ariel, kumusta? Pastor James Cublan, no? Kumusta? Pastor Landry, kumusta mo diha? Akong mga panghinaot nga naa ka mo diha sa maayong kahimtang. Salamat sa kabuntagon. Ang Dios magauban og magpanalangin kaninyong tanan. Akong amigo Pastor Toribio, kumusta? Maayong buntag. No? Ang Dios magpanalangin kaninyo dihang dapita diha sa Kangasagan. Pastor Joel, kumusta? Pastor Joel. Ug sa ubang mga pastor nato dinhi sa San Juan og sa tibuok probinsya Siquijor, maayong buntag kanatong tanan. Pastor Rodel, ang akong silingan nga pastor, kumusta? Maayong buntag pastor. Ang Dios magpanalangin ug maguban kanato. Salamat sa Ginoo pastor. Oh. Salamat ug laygon ang Ginoo. Padayon ta. So ang atong lesson is na diri sa John 15 1 to 6. Ang tema na to padayon nga dunay connections Ginoo. Okay, so atong basahon ang 15 to 6, 1 to 6. Matod pa ni Jesus na diri, ako ang matuod nga punuan sa paras ug ang akong amahan mao ang tig-atiman. Sa verse 2, putlon niya ang tanan kong sanga nga dili mamunga ug pulungan niya ang tanang sanga nga mamunga aron kini mahinlo og mamungag daghan. Verse 3, nahinluan na kamo pinaagi sa mga pulong nga akong gisulti kaninyo. Verse 4, pabilin kamo kanako ug ako magpabilin kaninyo. Dili kamo makabunga gawas kon magpabilin kamo kanako. Sama nga ang usa ka sa nga dili makabunga gawas kon magpabilin kini sa punuan. Ako ang punuan sa paras ug kamo ang mga sanga. Ang magpabilin kanako ug ako diha kaniya mamungag daghan. Kay kun wala ako, wala kamoy mahimo. Ang dili magpabilin kanako may sama sa usa ka sanga nga ilabay og malaya
pamuniton kini og itambog sa kalayo aron masunog. Magampo kita. Labing balaan o gamhanan namo nga Dios, salamat Ginoo niining kabuntagon. Ako nagaampo sa mga katawhan karon nga nanikay-sikay lungag, nga ligo, nga pamilya aron mosimba nining adlaw. Kung nagaampo silang kinabuhi nga padayon ka magauban sa ilang kinabuhi Ginoo o magpanalangin sa ilang kinabuhi. Salamat Lord sa maayong kabuntagon o kapiskay sa among mga panglawas. Thank you in Jesus name. Amen o amen. Okay. So matod pa sa mensahe sa Dios, no? Si Kristo ang punuan. No? Si Jesus Christ ang punuan. Matod pa siya gisulti o kita ang mga sanga. No? Kita ang mga sanga. So, ang kahoy, example, kung ang kahoy dunay mga sanga, no? Labi na sa kahoy nga mamunga. Kung ang kahoy siya ang kahoy, no, nga maoy gitumbok ani. Example, ang kahoy nga dunay mga sanga, nga maayo nga kahoy mamunga. So kung ang sanga connection kanunay sa punuan, maka bunga gyud ni, no? Makabunga gini panahon sa ting bunga, no? So ingon man usab nga si Kristo, siya ang punuan ug kita ang mga sanga. Matud pa sa iyang pulong, no? Sa atong gibasa karon. So ingon diri sa verse 1, ako ang matuod nga punuan sa paras ug ang akong amahan mo ang tig-atiman. Putlon niya ang tanang kong sanga nga dili mamunga ug pulongan niya ang tanang sanga nga aron kini mahinlo mamunga o aron kini mahinlo ug mamungag daghan. So ana ni siya. Si Kristo ang punuan o kita ang mga sanga. Kung ang sanga putlon, dili gyud ni makabunga, no? Kung ang sanga putlon, dili gyud ni makabunga kay malaya man siya, no? Pamuniton kini og isugnod sa kalayo. Ingon dire ang example nga kahoy nga mamunga, kita ang sanga, tungod kay kita man ang sanga, makabunga gyud ta, no? Makabunga gyud ta panahon sa ting bunga. Ingon ana pod ang kahoy, no? Ingon ana gyud ang kahoy nga dunay sanga nga connection pa gyud siya sa sanga, makabunga gyud siya sa panahon sa ting bunga. Sa ingon kita usab igsuon, ako mong dasigon nga kinahanglan nga connection kanunay tas punuan nga mao si Kristo, no? Kinahanglan nga doon na kitay connection sa atong Dios, no? Aron kita makabunga. Kumusta man mo mga kaigsuonan, no? Importante ang diha sa atong pagka-connection sa atong Ginoo, ang atong relasyon, no? Ang atong pag-alagad, gapanikad gyud, no? Gapanikad nga moalagad sa Ginoo. Ang atong pakigrelasyon sa Dios, no? Ang atong mga prayer sa Ginoo, no? Ang atong pag-serve ni Lord, no? Isip ingon nga sanga. Isip ingon nga sanga nga connection sa punuan nga mao si Kristo. No? Mo serve gyud ta sa Ginoo igsuon, no? Moalagad gyud ta sa Ginoo. So dunay relasyon ang mga tawo nga dunay connection sa Dios, no? Mabaw-an nimo ang tawo nga wala nay connection sa Dios, no?
Mabaw-an nimong tawo nga wa nay connection sa Ginoo. Kay na gani na siya musimba, dili na gani na siya mualagad sa Dios, no? Panahon sa prayer, dili mo atin og prayer meeting, no? Panahon sa pagsimba, wa na gyud, no? Laktod nga pagkaistorya na nabalik sa kalibutan, no? So kini nga mensahe nagtumbok pud ni usap pud ni nga gitumbok kato mga tawo nga nangalagad na sa Ginoo niya namiya sila sa tinuod nga pagtulon-an nga iya sa Ginoo, no? So nagtumbok kini sa mga tawo nga namiya na sa Ginoo, no? So natay mga bersikulo ana igsuon unya dapit, no, sa 2 Peter chapter 2 verse 20 to 22, no? Unya na nato tandugon. Balik ta sa mensahe sa sanga, no? Sanga nga konektados punuan, no? Og makabunga kinig mga maayong bunga kay konektado man kini sa punuan og sa panahon sa ting bunga makabunga gyud tungod kay connection man kini siya sa punuan, no? Ingon nga kita connection usab ni Kristo. Naa gyud ang atong fellowship sa Ginoo, na ang atong pakighiusas Ginoo mo nga makabunga kita og daghan nga bunga og mga maayong bunga. Amen, no? So buta sabot, padayon ang atong pag-alagad, padayon ang atong pakigrelasyon sa Ginoo, padayon ang atong pakighiusas Ginoo, no? Padayon ta nga mo serve, mo trabaho sa buluhaton nga ipabuhat gyud sa Ginoo. Amen, no? So connection, no? Doon na tay connection sa Ginoo, no? Dili ta putol, dili ta hati, no? Dili mga tao nga adunay connection sa Ginoo, no? So dunay connection sa Ginoo, no? Makapadayon sa pagpangalagad sa Ginoo kung dunay connection sa Ginoo, no? So sama sa kahoy nga ang kahoy niya dunay sanga, kung putlon kini ang sanga, walay connection sa punuan, mo na nga dili na siya makabunga, mo na ang sanga pamunito na lang og isugnod sa kalayo igsuon. Ingon ana ang atong kinabuhi og mobiya ta diha sa pag-alagad sa atong Ginoo. Amen, no? So mo na nga dili gyud ta mobiya sa Ginoo. Akong encourage kaninyo mga kaigsuonan, ug asa man mo nga dapit, ug asa man mo nga lugar, padayon mo nga dunay relasyon sa Ginoo, padayon nga konektado sa atong Ginoo igsuon, no? Padayon mo, no? So atong hisgutan kadtong namiya sa Dios, no? Okay, so kadtong namiya sa Dios, naa nato mabasa sa 2 Peter chapter 2 verse 20, no? Lamat nining kabuntagon. Akong basahon ikaduhang Pedro kapitulo 2 bersikulo 20, no? Hantod sa 22. Kadtong nakalikay na unta sa mga mahugaw sa kalibutan pinaagi sa ilang pag-ila sa atong Ginoo ug manluluwas nga si Jesucristo. Apan unya magapos ug madaog pag-usab niining mga butanga, mulabaw pagkadautan ang ilang kahimtang kaysa kaniadto, no? Maayo palang unta nga wala sila mahibalo sa matarong nga dalan kaysa nahibalo og unya mubiya sa balaan nga sugo nga gihatag kanila. Ang nahitabo kanila nagmatuod sa panultihon, ang iro mukaon sa ilang sinuka ug ang baboy nga human na ligua mulunang pag-usab sa lapok, no? Ingon ang Biblia nga katong mga tao nga diha na sa Ginoo, diha na nagdalagad sa Ginoo, ingon dire nga akong usbon, no? Katong madaog na pag-usab niining mga butanga, no? Mulabaw pagkadautan ang ilang kahimtang, no? Katong mga tao nga diha na sa Dios, mudoble kung unsa ta ka dautan
sa wala pata sa Ginoo mas muduble ang pagkadautan tungod kay nibiya man ta sa pag-alagad sa Ginoo ug pagserbisyo sa Ginoo. In other words, nga wala na tay connections punuan nga mao si Kristo. So igsuon ako mong dasigon, padayon mo ug pabilin mo nga dunay connection sa atong Ginoong Hesukristo. Kay ngano man, mas mudautan siya kung mubiya gyud siya sa Ginoo. Matud pa sa iyang pulong sa ikaduhang Pedro kapitulo 2 verse 20. Ang basahon pag-usab, katong nakalikay na unta sa mga kahugawan sa kalibutan, pinagi sa ilang pag-ila sa atong Ginoo ug manluluwas nga si Jesucristo apan unya magapos ug madaog pag-usab niining mga butanga mulabaw kadautan ang ilang kahimtang kaysa kaniadto. Grabe gyud, no? Diha naunta sila sa Ginoo apan namiya sila, no? Mas mudautan pang tao kung mubiya sila sa atong Ginoong Hesukristo, no? So I hope igsuon nga kitang tanan nga nakaila nakabasa na sa bilaang kasulatan, padayon ta nga muila ug moalagad sa Ginoo, no? Uban sa kalipay, no? Kining tawo nga adunay relasyon sa Ginoo, padayon nga moalagad, padayon nga madasigon, padayon nga mo serve ni Lord, no? Padayon sila nga moalagad ngadto sa Ginoo, no? Amen, no? Ang Dios magauban kanatong tanan, igsuon ug magpanalangin ini nga mensahe karon. Ako mong dasigon pag-usab nga importante gyud nga dili ta mobiya sa Ginoo, no? Padayon nga adunay koneksyon o relasyon sa Ginoo. Si Kristo ang punuan og kita mga sanga. Magpabilin kita sa punuan igsuon, no? Magpabilin kita sa punuan. Ining abot sa adlaw sa tanang promise Ginoo sa atong kinabuhi, ihatag na tungod kay konektado kita sa punuan nga mao si Kristo igsuon, no? Daghang mga promise sa Ginoo sa balaang kasulatan sa iyang mga katawhan ihatag na sa Dios sa atong mga kinabuhi tungod kay konektado man ta kanunay sa punuan nga mao si Kristo o kita ang mga sanga, no? Salamat sa Ginoo, no? So ako mong dasigon, dili maayo nga mobiya ta sa Ginoo, no? Asa man ta mamutos ug asa pud ta mapauli nga kitang tanan moatubang man ta sa Dios, no? Matod pa diya sa Matthew 24 ba na, no? Ug akong tan-awon, no? Kitang tanan mga tubang gyud sa Ginoo, asa man ta mamutos ug asa man ta mopauli, no? Moatubang gyud tang tanan sa Ginoo, no? Moatubang tang tanan. Matthew 25, no? Sa Matthew 25, si Jesus nagsulti ani nga mga tubang tang tanan sa Ginoo, no? Ang katapusang hukom, final judgment na kitang tanan moatubang gyud sa hukmanan sa Ginoo didto sa iyang gingharian, didto sa langit, no? Moatubang ta sa atong Ginoo sa iyahang trono. No? Atong basahon ni, no? Mateo 25, no? Sa 31 hangtod sa 46 taas ni siya, no? So atong mabasa diha nga kitang tanan moatubang ta sa hukmanan sa Ginoo, final judgment sa Ginoo. Muna ako mong dasigon nga pabilin gyud ta sa punuan, no? Alang niadtong mga tawo nga namiya, no, sa Ginoo, backslide, dili na magpakita o wala na gyud, no? Dili na murag sirado kandado na gyud ang mga mindset ug ang kasing-kasing sultihan mo na ko igsuon. Natay bersikulo ikaduhang Pedro kapitulo 2 bersikulo 20 nga diha na taunta sa Ginoo, no? Nakalikay na taunta sa mga kahugawan sa kalibutan, apan namali kita mas mudautan o mas mulabaw pagkadautan ang kahintang sa mga tawo igsuon, no?
Akong usbon pagbasa versikulo 20, katong nakalikay na unta sa mga makahugawan sa kalibutan, pinagi sa ilang pag-ila sa atong Ginoo ug manluluwas nga si Kristo. Apan unya magapos ug madaog pag-usab niining mga butanga, mulabaw kadautan ang ilang kahimtang kaysa kaniadto, no? So mao na ang gisulti diri sa ikaduhang Pedro kapitulo 2. Mao na nga bisan kapoy, no? Bisan laay, no? No, padayon gid ta nga moalagad sa Ginoo bisan sa atong kahimtang sa kalisod, no? Padayon gid ta sa Ginoo kay matud pa siyang pulong according sa Biblia, unsa may makapahimulag nato sa Dios, kamatayon ba, kalisdanan o kasakitan. Tulo ang gisulti diha sa balaang kasulatan according sa Bible, no, unsa may makapahimulag nato sa Ginoo, kalisdanan, kamatayon o kasakitan ba. So igsoon ako mong dasigon, tutok mo sa Ginoo, focus mo sa Ginoo, padayon tang moalagad sa Ginoo, tungod kay ang tanang promise Ginoo ihatag gyud sa atong mga kinabuhi, kay kita ang mga sanga og siya ang punuan, konektado kanunay ta sa sanga. So i-bless gyud ta sa Ginoo igsoon, no? Panalanginan ta sa Ginoo, physical og spiritual nga kaimtang sa atong kinabuhi. Ang Dios dili maghikaw sa tanan niya, sa tanan natong pangayoon sa Ginoo, no? Labi na sa ato ang pag adlaw-adlaw, no? Salamat sa Ginoo, ang Ginoo mag-provide sa atong mga pag-adlaw-adlaw, panginahanglan, no? Wa po ta kabsi, matod pa sa balaang kasulatan po diha, no? Diha nga ang pulong sa Dios wa po ta, no, naapod kanunay, ang relasyon nato sa Ginoo naapod kanunay. Salamat sa Ginoo, mao punay gusto na ipabot sa mga tawo nga nagalagad ug muila gid sa Ginoo igsuon, no? Matod pa diha sa kung ang atong pagpangalagad bugnaw, no, init-init, iluwa gid ta sa Ginoo diha, mabasa nato sa Revelation, Books of Revelation, no? Atong basahon diha sa church, no? Church man na diha sa gipadayag. Ingon diri sa Laodicea, no? Ingon diri sa gipadayag kapitulo 3, versikulo 6. Apan tungod kay ikaw init-init man lang o apan tungod kay init-init man lang, dili gayud init og dili usab bugnaw, iluwa ko ikaw, no? Usbon ako, apan tungod kay ikaw init-init man lang, dili gayud init og dili usab bugnaw, iluwa ko ikaw, no? Iluwa ko ikaw. So mao na ang giingon sa gipadayag kapitulo 3 versikulo 16. Gipadayag Revelation chapter 3 verse 16, apan dili ka init og dili po kabugnaw, iluwa ko ikaw, batud pa sa balaan nga kasulatan. Igsuon ako magahatag kanyo kadasig, padayon ngo nga mga lagad gyud sa Ginoo. Igsuon, no? Padayon ta nga dunay connection sa Ginoo. Salamat sa Dios, ug ang Dios magpanalangin kaninyong tanan niining kabuntagon. Magaampo ko. Labing balaan ug gamhanan ng mga Dios. Salamat Ginoo niining matahom nga kabuntagon. Ginoo kato nga mensahe, ako nagaampo sa mga tawo nga nangalagad na diha kanimo, nga padayon ang relasyon o pakig-connection ngadto sa Ginoo hangtod sa imong pagbalik. Salamat Ginoo nga dili kami madaog sa kalibutan. Salamat Ginoo, ihatag ang kusog sa mga katawhan nga nagaalagad na nga sila makapadayon nining adlaw nga Sunday, sila Ginoo magapangalagad uban ang mga alagad sa Dios, mga pastors Ginoo, mga workers sa church, padayon sila nga mag-alagad diha kanimo o Dios, ihatag ang kasing-kasing nga magmatinud-anon sila diha sa simbahan, diha sa pag-alagad diha kanimo Ginoo. Og salamat Lord God, gikan sa mga kabataan hangtod sa mga young people, hangtod sa mga tigulang, sila moalagad diha sila kanimo og dalaygon ka sa walay katapusan, in Jesus name.
Amen og amen. Amen. Salamat sa Ginoo.